Stupid! Ang sa Bisaya sa stupid. Badlongon. Paspasa ba? Grabe si Kata ng kantaha before mga batang 90s makarelate ka nga kanta. Stupid love. Kada bang grabe yung manggugma sa kababay. Grabe na yung pagpaubos. Pero ang ending ilag gihapon. Kanang gipaasa ra gihapon nga ang lalaki di-decide na siya nga di na siya magpakabuang pa. Da. Isulti na gyud. Salig lang ka ha. Atong oras! 17 minutos sa mga alas 8 arin na sa itong drama comedy. Kaya itong drama comedy karon, mura po siya stupid lang. Gato ang bida karon, nasulo namin ni Wally BBCJ. Gato ang bida si Trining, si Iko, and syempre, di gabawa sa Tatay Oting. Kini si Trining kung si Iko. Doon ka na silang managuyab. O niya, doon na magunay, alam magiging mga laki ko do ba? Doon na magunay gipamarayag si Iko ga, ganahaligid siya nga ang pagkababae ni Trining, iyahanag yung maangkon. Imagine ha, 17 years silang manag-uyab. Grabe yun. Igor siya hiccups kamot. Napabakalaro panahon na, no? Kana bang disisiti na mo katoy sa inyong relasyon? Niya, Igor ka hiccups kamot. Kung masubra ganing hugot ang kamot, may kumayan, ay sorry. Grabe ha. Okay ra, basta di lang katol-tol. Sige. Ako yung aning mo, mubalik na pag anto ha. May problema kay si BBCJ, busay naman yung uli. Basta maglakaw, tinutos busay, no? Sige, ano, ato nang paminamon. Unsa makay buhaton lang nga discarding kung unsa ka maayo mo diskarte ni si Iko, inana pod ka uptik si Tatay Otik. Bisan pa man siyang pagidaron nga taas siyang edad, pero uptik kuno gihapon gini. Mao nang giproblemahan sa manag-uyab nga si Trining ug si Iko. Di na to lang ngayon, ana, drama comedy kun Dramang Putol. Ang programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, okoy, ginataan. Ilayo sa mga bata nang hindi mapaglaruan. Di gamay. Ay, salamat. Wala. Nilarga na nga malapal. Ay, kulbahan ako eh. Di na ko magpakupil ron. Kansin ako no. So, sa disisiti ka to'y na mo nga panaguya maning training. Koto may ko hiccups kamot. Saan ka rin ako pag-diskarte kay saan sa riyang tatay oy. Nagkana na ko. Murag yung nagpa-check up si Trining. Ubanan gano'n kanabang naging kuhan ba? Kanang sidekick ba? may pamang pasyente sa ospital og bangana kay gasawa rin pasudlon ang bana ibilin. Kini yung tatay. Ultimo mangi si Trining ubanan. Og mukaon ubanan. Unyag pamisita na ko tuparan. Pero karon ako na ning gamiton pagkabarbaro. Karon kalig yung Trining. Di na ko. Anniversary na to. Imagine na, on top na girong pizza city siniro. Karon ko di mo sumag ni sumarang game ko gisugot. Uni di si city na katoy kang nilabay. Sus. Og dito pa lang ko ni ko ano ni dinala ko ganlan oy. Dito pa lang ko zina nang uyap. O pa siguro tulog ka buwan na nakadama na unta karon. Pero tinaw sa tuging ko sa kukuyab kasi training nga. Ang tinunanay ko nung gagugma, mantigong mo paabot. Karoon ka lang, may kay ngiob na. Ako ginigto yung gagabi, ko bari kay ngit-ngit na ba? Wala, nitiog ng mga gangis. Hindi ko maglagay. Karoon ka lang yung training. Bahala na maging buwag na ko sa city katuig. Ariya, maginihinay ko sa mong panulos ng balay. Naghanar mag-iro. Aliya, nagkadool ako. Blackie, Whitey, Brownie, Tigre. Ayaw tao. Ayaw tao, mabrakoy pa ni hapon.
Uy. Silent. Very good. May na mga iruha kay may pagka-training o di na mo Inglesan, di ko manghilom. Ada ko din. Klaro kayo. Siguro natog na to yung tatay ron. Ayo! Ay siya to. Giada. Abi kong natog. Mao ni gabantay sa pultahan. Ay siya ba yan to, no, ha? Umantog na ni isig ng magaro kay di na kawatan ng nag-wipe. Noy. Kalma lang, Noy. Pwede ka pa manangil kung kawatan, Noy, pero alam ko tiyo niya na yung mga armas. Dili magkuko makatulog basta mausig ng iro. Hoy, siya may tuyo, di ba, ha? Noy, so sa city ka tuwing, Noy, huwag niya pagkagipaw ko sa tuyo na ko, Noy. Siyempre, ang imo ka na kasi training. Mall lagi. Pero natanawan lang ko siyang panagway. Murag kay masamang balak. Kuya, wasin mo manangil, ya? Kasi masamang balak ko taon. Mutilaw ko sa mga nagay ko pa sa giligin, anak. Siya tayo bugingon, no? Ha? O, siya tayo bugingon. Agay! Paitan eh. O patakatira, bunog pag yun. O, siya bugingon. Nga kong gingon, no? Pinangkag ka na yung mga anak. Sukat pa kanyan to, Noy. Anniversary na mo ron, di city ka tuig. Huwag niyo ko, buhika pa na niya bisag asa na pita, Noy. Ang ihar yung kamot. Magri akong gampingan. Ano ba? Sige. Wa man to mangandam. Naligo man to das training. Lingkod na sa diya. Ay, kaswerte. Nakahinom na dis training anniversary na mo ron. Kinaligo man daan. Pero pila na sa katuig, oy. Maligo kin sa anniversary. Pero di magyapo ko kapahimos. Pabulan niya. Sige, Noy. Gawas sa taon training. Ugdang na kay di training kapoy na yung ay, nako. Nagay-dugay na yung training. Imagine, di city ka tuig. Uy, ala. Nakatawa mo rin training daan. Kipaw siguro rin training ka niya ako. Ito. Uy, Day. Uy, dong. Ano kaya naman ni gawas, uy? Ay, don. Ang lugod kong tarong. Uy. Ay, mga gini kong ganahan, Day. Nang lugod kang tarong. Pero wag ka tarong lagi pang hinaw-naw. Nga naman. Napamag na buwa imong dunggan. Tangtanga ko na, be. Ayaw ko kita. Oy, siya na inyong gisgutan. Wala, looy. Napa ni ka di atay? Habi man akong natog ka. Di ko matog, oy. Ha? Di pwede biyaan sa gwardya ang parola. Ay, katog lang, looy. Kaya sa'yo pa, be, at manimba ugma, lo. Oy, si manimba ko to. Ngawan naman simbang gabi. Wala simbang gabi, Noy. Pero namin na binaog man, Noy. Kay sinulog man. Maugid, lo. Wala, virtual, oy. Ano na ko tanaw sa Facebook o YouTube. Kaigat sa ring tayo mo tatay, oy. Tring. Oh, unsa man? Kinumdum ka sa rugan lawa. O sa rupitsa, kinumdum ka. Oh, city. O niya ka ng city. O sa may nasa Iniro City. Anniversary na to. O niya, Tring. Unsa man? Nato ko isulti di mo ba? Unsa man? Lalaki nagsabot, ha? Oh, unsa lagi? Oy, siya man rin yung giyong niya. Wala tayo, oy. Wala, looy. Karamo kitang tiguwa nga. Abi na kong bungol. Tring. Kay, unsa lagi? anniversary mo nato ron ba? Oh, unsa lagi? Oy, siya lagi na inyong Wa tayo, oy. Wala, lo. Kadugay ba? Takiho rin tawa na, oy. Dili mo mag-imog milagro ha. Kibawa mo yung pizza. Unsam na pizza tay? Unsa ma? Ha? Pizza City na do. Unya, lo? Ay, kuwanon ka na bang Webes? Sakto gyud. Bright ang tataya. Training. Iko. Gusto daw ta ko ni mo dahil training ba? Ako sad lagi. Excited po di ka training? Kahuat ramanggod ko mo ingon. Training. Katulog lang ito. Niya na tayo. Bago pa ka naabot si Iko, lo. Kasiyar ko split yan ito. 50 na ko pagya sa mulabal. Ay. Dikit na kay mo do. Gadudan ako kay dikit na kay mo. Wala, lo. Oy naman ko online sa muto nga. Ikaw ba? Doon sa tatay ni mo eh. Ano na lang. Di ba di naman siya kaklaro? Oh. Bahala lang magyaw-yaw siya. Daibon ako na yung lawas ring. Unahon ko na yung dugan. Ha? Unya na. Ay, siya na iyong iplano. Wala, lo. Oy. Training, alala. Ako
Ako na lang diskarte. Unya, kuon baya kayo na si Lolo. kuno. Aptik baya kayo na. Bala-bala lang. Ato lang nga magturtur ta. Ha? Oh, magturtur ta doa ba? Oh. Iki bahala. Oh, ako lang. Ay, di ba kita. Bantay ka ha niya si Lolo. Masakpan ta. Naigwapo ay. Makaklaro pa rin siya gamay kay gasigan nila parilya. Aniya, ako na nintay hupon. Ano, hop. Ala. Kinsa may nagpaong nila parilya, oy. Brown out, Lo. Branaw tayo, oy. Way agas ang biko. Wala, ngit-ngit na. Nagtukag di ka malipatigawaga ka. Asa mo pa ingon? Adi arabi din tayo. Magturtor arabi tayo kay adventurous. May ko nga pagkalalaki tayo. Bisag asa ko maglalaki. Ug badato ko tayo. Iuban yung ka na mo. Bantay bitog asa mo pa ingon. Dingit-ngit na naman. Ali at rining. Ang saman. Bantay ka ha. Muna kong dahil pa ng imong doha ka bukid. Ay. Dahil mo ka na imong duga na rin. Ay! Wow. Di sugod na kong kat-kat sa doha ka buntod. Ayaw, sige katawan. Mataga ko di ko mais. Kapasan man kay ka. Ayaw, sige luhag. Ay, lagi. Wow. Ay, Chocolate Hills. Asya mo pa ikaw? Ay, Awatan ako. ako nito bag. Nagtortor, abi tayo, nagtortor. Asya naman mo napita kay gatortor, magamo. Diyan na Miss Buhol tay. Nakita na ako diri ang daghan kayong bundo. O diyan ako diri sa babaw tay. Ako gipemos na lang katami sa bundo tay kay chocolate man eh. Very good, very good. Nara na Miss Buhol. Adi arabi tay. Ay kabalaka. Adi yung ka na mo biyan. Sige, ngi-ubar na boy. Wala training. Maya gid mo iko oy. Nalipatay mo tatay. Nagtawagin siya nga ang imong duha kadughan. Chocolate Hills nga ako ang... ayo lang. Aniya, pagpadayon. Gikas dughan. Mupaingon ko sa boss. Aniya, dahil mo na ko imong pusod. Aniya, Ay, gilok ba? Gilok. Yun na pa. Saman. Naaman si Abok o si Efren. Di may mga tarsyer. Bahala na. Aniya, udahin ko sa imong pusod. Aniya mo. Ay, gilok. Lagi. Agwatahan na lang training. Pulmero regilo ka na. Inig sunod na mohanoy ra na training. Ariya mulayan ko. Yun pa. Ay, Asya na boy. Tay, may balik Mexico. Di amis batayupan force. Di amis barili tay. Lagyo ang gunin yung kabon. Sure ka nga demos, matayupan. Sure lagi tay. Ari dahil mo na kong balik be. Ipaunan ako kung dila ay nag-dive. Ari yun na pa. Asa man to? Ari Gilok lagi. Ngano man ang tubig, nagilok mo na. Ayaw pagtingog sini. Maglunas tatay. Bibi, dahil po na itong balik be. Agot pakala na yung mga bila niya. Di atay, nakadungog ka tay. Di amis matayupan Pauls barili. Ay, tinuog na. Dago na is matayupan. Nanimaho kong tilapia. Nalipat ang tatay. Nalipat karon din naging kong kagwanta. Ug dangan ni ganito training din naging padag kumkum yun. Aliya. Ang siyaman mo paingon ha. Di na ko magsama. Gikas dughan. Pengos pusod. Karon gikas pusod budulhog ko. Mao na gini tinuod. Aliya. Dahil mo na nako ni training. Di lagi magwanta. Lord, patawad. Aliya. Oy, ngano ka oy? Ngano man ka? Asa na mo dapitan ng tortor? Ikaw, tingog oy, tingog ba? training. Tingog ba? Nagtor mo wala. Tingog ba? Hoy, iko. Asa na mo dapitan ikaw? Nganong dugay ka man mitubag? Apasod na mo diyan. Nya salo. Iko. Hoy. Ngano ka oy? Tay, layuan na sa unang tatay, oy. Asya ba di mo ron? Adi alam is lain palita. Tay. Asya mo dapat. Adi alam lain palita lagi siya. Ay, di ko buto, oy. Sama ka di, ay. Sama ka di, ay.
Tay. Ikaw, asa na kay? Hay! Iko, tingog ba? Hay! Iko. Day, Oh, nga naman. layuan na nila yun. Ha? Gikam tatos matayupan por sa barili. Oh. Asa mo na karon ni mo tay ko? Diyan ako sa panita tay. Ha? Oh, diyan ako sa panita. Nga naman. Tanaw tayo, kita kang buwan. Unsa may rason ba nganong tuwa ko sa planeta? Lima ka gikas Bohol. Gikas sa Dughan, Chocolate Hills. Padong sa Posod, Matayupan Falls. O niya, ang ubos sa Posod, mauna man ang tinuod. Anyan sa may pangan. Aniya mo lang yata ko pa niya. Oh. Asan naman kayo ikaw? Iko. Tay! Iko. Asan na kayo? Day training. Iko, nga naman ka. Di nata sa universe. Ha? Nanata sa solar system. Nga naman. Nakuha ni mong Jupiter, oy. Dili na Jupiter, oy. Usa din tay. Ay da, Mercury. Mercury. Okay, sa magandang musumpay. Be, unsa may rason ngano nag-ingon siya nga naa ko sa laing planeta. Oh, unsa ba kay nakita yung ato ubos Posod? Nasiguro ko 7 dwarfs. Unya nga nang baho man ay namatay bang usa ka ni Wendy tay. Text na, unsa lang i-textan? 0967-897-5403 and sa mga ganahan mo tawag, mag-chika ta on air 0936-846-4071. Sa mga naka-online, sa ilang buwan ng BBCJ, suluhan na lang na ang pag-inform kay Women's Creation. Yes, i-chat na ninyo mga kawaw sa atong official Facebook page, Wow FM 97.5. Sa tuwang pagbalik, ato lang dawaton yung makalingaw ng sumpay dilang sa drama comedy Cool! Dramang Putol. 97.5 Wow FM.